sa Nobyembre 2020 inyo ka super Benji Talisik inyo nga makita o masaksihan kinig kuha ka lang pahigayon sa pagresponde sa ato mga personal sa City Ambulance City of Cebu. Nining usa ka bangga diri sa may Dancy Padilla Barangay San Nicolas proper ning ato gadag ba Sugbo mga super no diri ni sa may Dan San Nicolas proper barangay San Nicolas proper sa barangay si Padilla ning ato gadag ba Sugbo kalabot na kini maog insidente sa galing pagbangga involving sa usa ka pedicab o kaya tricycle o gagaling single motorcycle. Initially reported nga ang kanimaong driver sa motor nakainom ni siya nga posible kusog dagan no mo ni nga ini mga tungura karon may disgrasya unya ang kaning tricycle posible paingon pod ni diri sa asa din tricycle paingon dito. Okay. Paingon sila sa south portion o habagat ang bahin sa Sugbo ang ilang giatubag paingon sa Pardo no ang ilang pagbiyahe o niya posible nga may overtake ni maong kwan kini maong motorcycle sa tricycle nga may resulta sa na out of control tungkol sa kakusog at dagan mo ang situation nga ni bangga gitaw no sa kining tricycle o sara ang injured asa driver ng tricycle driver asa na okay so okay sige so gikita din ka lang mga tropa mga tungura kini mga pasyente no. Okay, so sige na sa ambulance mga ka-super atong gawin interviewing ko kaya classical driver na money ang gapol ni ang motorcycle usa ni kakuan usa ni ka I think ko ni usa ni motor ni Mio pero yung motor Miyosol. At agad. Ano mag-skate? Ano ba ta? Ikaw ang nabasikat? Kasi pangalan mo? Ha? Jose. Jose. Daguhoy. Nasa pag-ausa agay na? Kuha mo gawin, kadaggan mo ba? Pagdaggan mo, kalit na ligdumbol. Nagdagan mo o nagsakay? Nagdaggan mo. Kan may pasahero. Ako may driver. Lagi? Pangos ako. Aban? Pagdumbulan na. Hangad ang mong kuhan. Paghangad na, nabunal akong kaya akong pasahero na po, nasa akong sikad sud. Ogar ka? Okay naman ko, ako lang ba nga. Kahupsutan akong ligid na, di ka na akong kuhan, sikad. Asa magikan? Kani sila, papadung ni sila kuhan, uli. Asa pauli? Dulhon ni siya akong pasahero. Di ka ni sa kulon. Akong yaton ako dito para dulho. Diri may na bagaan. Wala may kabot sa dulho. Sir, ano ka sir? Pango sir niya. Pantong. So ang kuhan gikitir ka sa ambyo ga nabay kuhan. Si Jose Daguhoy. Manya. Ato na ni barangay ko ano. Kisa pa nga sa driver's motor? Kuan. Diral. Ha? Ano, ari ni barangay. Sumaya naman ko super. Encuentro tricycle og motor. Dili sa Dancy Padilla Barangay San Nicolas proper ning ato ga dakbayan sa Sugbo. Karabotag lang, no? Amping lang yun kanunay kung managing mga kung mag-inom, di kita mag-drive. Kung mag-drive, di mo inom. Mga ka-super. Boss, kasi pa nga sa driver's motor, boss? Verify pa kung gusto tagiya sa driver sa motor.
nag-una mga balita karong kadlawon na adlaw nga Miyerkules na pizza 18 sa buwan. Gerald Poblas. Ha? Gerald Poblas. Gerald Poblas ang driver. Base sa lisensya. Wapa, kamo pagmitao na ilsinja gula. Murag duha gyud. Base ito si pitagan niya. Registro wa. Registro sad. Hoy, Tanon. hoy rehistro. Kani. ORCR. Inyong ka-super, Ben, si Talisik, kung niya ay ka magalimot o sa basa to.